Nico, sino naman ang gidala ni mo dire? Katong nagligad, si Mana, lahi man to gidala ni mo, nabo man to buhok. Kasabang, kulot na pot. Ay, mayong gabi, Col. Nga naman, Col, na ka-issue na ako. Ay, pagtarong niya, Lucia. Kanang babae nga kaubod ni Nico ang akong gipangutana. O si Nico, Ay, nakibot man hinuong ko. sabi ka din akon kung ako. Ah, isa pa, nga namang suot ni mong spaghetti naman. Ay, siyempre kay mainit. Mainit ang panahon. Subong kag mainit sa labas. O, lalo na mabisita daw ko rin nga akong idol gikan sa Kidapawan City. Oh, Oo. dala na pong rambutan. Dili. Oo. Ano ang iyang gidala? Magkuha sa rambutan. Botang eh. Sa babaw sang kalibutan, may nagapangutan sang rambutan. That's your Lola. Bago lang gid balbas ang iyang Rambutan. rambutan. Rambutan yan. Oh, Balik na. utan sa rambutan. May gabi, Col. Upod galan ako si, Candy. May gabi sa inyo, Col. May gabi sa inyo, la. Oy, gabi mo naman yung nagupod mo to, ha? Wa mo kabalo ga, bawal ang minor karon sige ga. Lagaw-lagaw kay COVID na pandemic. Ante, Uncle, Wala man kami baylo, Col. Wala man kami balula. Kaya nanako lang kami, ha? pero pwede may maghambal sa inyo, hala. Uncle, Ante. Ano ang Lola, Uncle, Ante. Sa mukha. Ano ba? Total, may ubra naman ko. Kabalo na ko magtigang. Kabalo na ko mamisak. Oo, te. Kabalo na ko manglaba. Oo, Col. Matuod na. Kabalo na sang tanan si Nico. Oy, kamong mga bata kamo, ha? Hindi budbot sing ganun yung kabalo na kamo sang tanan, pero gusto na ninyo matuman kung ano ang mga gusto nyo. Padayaw na sa mong giambal. Ano ang gusto mong giambal ka naman? Nico, pagtarong. Col, Ante, nagdesisyon mi doon ni ko ang girlfriend nga mag-asawa na mi. Unsa ko na! Oo, Col. Oo, te. Gusto na namon niya magupod kami ni Nico kag maghimo na kami sa ngamon kag galingon niya pamilya. Sigurado ka ba ng imong desisyon, Inday? Oo, Col. Kay nangayo mamilay guys sa among ninong. Duwa na mo ni ninong si Kwan. Ano na ninong Si Ricalana o si Rex Yama. Ako dili ko magpasugod na. Kasukan pagkadula sa imo ang ginikanan sa kuha ka nagibilin ka. Bata pa kayo ka. O ikaw, Inday, pilang edad ba? 16 pa man ko, Col. Bulilyaso. Bata lang ko, Col, pero sige lang, Col. Mainat lang na. Mainat lang ng akong experience, Col. Kay bata pa lang ako, Col. Kabalo na ko sa mga kuhan, gawaing bahay. Namay kang O, mata. kabalo na ko magtigang, magwalis. Ansa magtig-ang Magwalis. Di ko masagot. Ako na ang imong tatay. Sukad na walang imong tatay o imong nanay. Gibilin ka na sa mua ni ko. Col. Bata pa kayo ka. O ikaw, Inday. Nagpalanggaanay na kami ni Nico, Wala Col. ko'y labot kung nagpalangganan. Pwede ka na makaulit.
Ga, Uncle, kapuliwan ko sa imong lulo. Murag dili naman na nimo, Uncle ko. Murag lulo naman na nimo. Hoy. ay, Uncle pa ko. Na may katungod, anak. Kaya siyempre wala pa ka mo sa gusto nga panguna-una. Exactly. O, dilibot sing ganon nga kabalo na mo sa tanang mga butang, na mo'y trabaho, mag-asawa na mo. Pero hindi na ganyan kadali. Kasi alam nyo, ang pag-aasawa ay hindi yan na parang kanin na pagpainit mong kinain, ay Iluwa mo na iluwa mo na lang. Hindi ganyan. Oo, kami nga na dati ni Uncle mo, 13 pa lang nga lang kami, pero nagsisi kami. Oo, bakit Sige, na kami magtagalog ka para magintindi. Oh, sige. Oo. Nagsisi kami talaga dahil akala namin, alam na namin ang lahat. Pero yung sa huli, pag kayo na lang talaga, dumating yung mga problema, hindi talaga maiwasan na magsisihan kayo. O kaya yung mas mabuti at makabubuti ay huwag muna dahil bata pa kayo. Bata pa kayo, habang bata pa, magtampisaw sa ulan. Pero te, Uncle, gusto na akong patunayan sa ako ang uyab nga kaya na ako siyang buyon. Kung nagbusong man siya, kaya ko nang buyon ang akong pamilya. Cool, Pandamay na auntie. bata niya. Siguro, maayo pa nga kami na lang anay ni Miko. Siyempre kabaliw naman kami kag bisan di kami makabuot. Mabuhi naman kami, ha. Unsa ko na. Anong mahambal mo ani Lucia? Si Miko, may trabaho naman. Tapos ako sa balay. Mga alaga sa manok, sa baka, sa kambing. Pwede naman ako. Mabuhi naman may duwa, ana. Bisan 16 anyos pa lang ko, pero ang experience na akong ko sa pagpangabuhi, Nang 30 nagayaanan niya ako tanan. Dili ko masagot. Mauna nga, nakita na ko si Miko ba nga responsable. So, nagawiyaw namin duwa nga ng padugayong pamanamo nga pwede raman kami mag-asawa o bata pa. Mayo ng bata pa kay aron taas-taas ang agikol. Di ba Miko? Palangga mo ako. Palangga kay nawa akong girlfriend ko. Auntie, Ay. pasugti na mi te. Sige na te. Uncle, Ang amon malakutanin ni Hangkol mo, kinahanglan mo pa ang gabay bilang isa ka ginikanan para sa amon. Wala naman ikaw sa ginikanan, pero sa amon ka gitugyan. Tama na. O dapat, pwede na, walay problema sa pag-asawa. Basta ada ka mo sa husto nga Tama panghuna-huna. na. Oo. Karong gabi walay mo gawasin eh. Walay mo gawas. Ikaw, baby girl, dito ka sa kuadulog. Na. Ikaw. Darling, si Miko dito sa imuha. Kana. Para siguradong walay bolilya. O, walay bonilyaso may Dali- tabo. Bata pa mo, ikaw inday ha, Oh. ugma na pagpuli. Dali na. Dali na, inday. Abi, inday, pagpanibin, anay, baw. Huwag ka pagkapanibin, kabalo ka na. Abi nyo, mag-rasawa-sawa ka. Yo? alamay mga mata. O, tanawayo, iya kadutaan sa kuko nyo. Pertigay ko ko. Mag-rasawa-sawa na kamo ko. Ay, karon. Tawagin may kabarikata 095